Ay kani, tara, manguha na po tag paniki. Karon ting bulak mo sa durian, daghan na po ni paniki. Na dire lapas na ng koral, mao na nay durianan. Di lang nato makita kay ngit-ngit man, pero tanawa, makita na ninyo ron. Dira ay, so mo ning durian. Di lang ninyo makita karon pero daghan na kinagbulak dira. Daghan po paniki dira, pero di lang maklaro kay ngit-ngit man gud. Dira, so mo ni ilang giya, andam na nilang dagpas. Mo ni pangkuha og paniki kana tunok-tunok na kana mo na siya iwas-iwas dito sa langit mura kag nag-wave og flag para dira masangit ang mga paniki. Nya kining paniki kay taas-taas po ni mulupad so katong dagpas sumpayan po nato na siya kawayan kay para inigwas-iwas nimo taas nimo mabot. Nya kining uban pud paniki kay tagas mo pumulupad so kinanglan gyud nato ning taas kay kawayan. Nya nga na siya paggamit sa dagpas, iwas-iwas na siya nimo dito sa langit kay aron masangit dito ang paniki. Tanawan na ba ni ko aron? Wala di ay nakabuhi. Buhi po. Try na po tani. Sige lang tagwas-iwas ani nalagi na mudak pa lagi. Kaya panggiyarin siyang dagpas kay nakabali ang uban. So ingon ani na siya pag madapa ng paniki, tanawa magsangit-sangit ang pako ana dito sa dagpas. So kana di gyud na siya kabuyan na. Kung namoy uyab gamitig dagpas aron di pud makabuhi. Char bitaw. So habang nagawas-iwas dito si Bindel, kami inom pud mig tuba. Kapoy ra bang magwas-iwas nya dili nimo im nagtuba. So tanaw na to ang sa giluto ni Jojo dire. Sa baa po daning sandara oy. Ito ina ni Jojo. Dara. Ilan na ta? Tulor ka mo? Tulura. Tulor ka mo? So gabi nanulo din siya baki niya nakakuha siya tulo ka bakbak. So yan ni panihapon karon amo na po ni panihapon. So trespassing na mi libre pa panihapon. Adara o nakakuha na sa si Windet. Nay uban paniki na dili kay masangit ang ilang pako. So mao na iyan tuyo ko aron masangit pagyud ang pako sa paniki dito sa dagpas kanang dagag tunok. So no madugong ninyo grabe kasaba ng paniki perting dagana. Ituyo na mo nagpasagba kay aron ang mga paniki magsigig na siya lihok-lihok dito sa langit, magsigig dive-dive. Kay kaning mga paniki marites po ni sila kung kadungog di kay may istorya. Muduol dayon makamarites dayon. Amo na madakpan. Mo na ginauyog-uyog na ni Louie kay aron mihilak na siya. Kana dili na siya paniki, tinulan na siya. Bisayang manok ambot nga na siya dira batog. Adera. So, luto na ang adobong baki ni Jojo. So, manihapon na. Gutom pud baya nang magtanaw rataw niya sila si panguagbaki. Kapoy, di po na ito nakalimtan ng tuba. Na siya permitted sa tapa. Say, kapuyo na si Wendell pangugpaniki. Sa dahon lang na yung kwaon. Di bitaw binuang ra. Nasangit ra sa kahoy. Sa change driver na sadta. So, si Louie na sa nasigwas-iwas na ng dagpas. Ang dagpas dili po na binuang parte pong bugata na mo to si Wendy lang pahuway sa so kaning tuba dili gyud nato ni pasagna na gyud permiti dapat sa duol awan na hapit na maurot gamay na lang nya kaning sako mo ning sudlan na mo sa paniki kutob sa mong madakpan ang style po na mo dire sa pagkuha og paniki dapat wala gyud spot so dira na siya pasigaan og spot kung nanay madakpan aron makuha dayon nya di po ka dapat patakag punit anang paniki kay mapaakan ka na nya matusok po ka ng dagpas magsangit-sangit po na imong sanina diha so inay-nayon yun na nimo kuha kana tangkuguon yun na nimo kay aron di ka mapaakan ngayon tag pagpaak may mo kang Batman di man o nang inay-nayon yun na nimo kuha ng paniki dira sa dagpas para di ka matusok o di po ka mapaakan. Ang ayos po dana dapat daghan mo mga og paniki. Aron daghan po kung mapaakan og paniki. Di bitaw. Aron nay mo tabang si mo pagkuha sa paniki para ni Tio. Tio nagkuha sa pako yan si Wendell ang tigtanggal sa tunok. Na napoy tig spot o napoy tig tanaw para na ko tanaw ra ko diri. Gwapo gyapon na nay tig tanaw kay moral support man na para daghan po sila makuha. So pagkaugma mo na naglimpyon ang paniki. So ingana siya pa limpyo paniki. So, kuha na siya panit ug laman loob. So, gamay na lang kay mabili na ng paniki pag malimpyuhan na siya. So, dapat daghan jud isa ka sako jud dapat inyong kuha kay para daghan mo makaon. Para na itsura sa paniki na pag malimpyuhan, perti ra yung gamaya. Kung nakabot palad na. So, dapat daghan jud tag makuha kay aron daghan tag makaon. Pag human og limpyuhan ato na siyang lapuan. Dayon ato ning gisawon unya. Na po ning iro ni Sito na grabe ka manyakis kayo. Mo na siya si Max Shih Tzu na siya. Manyakis kini na iro ni. Andam nang labas. Bombay, ahos, luya o tangad latoy sagulan ni. So mo na nitong gipabukalan na paniki. So ato na ning yaon kay ato ni gisawon yung atong adobohon. Kuman butangan sa nato ni pangpalasa. Bisili, paminta o unsa pa gito bay? Konting maging sarap.
Para sa kasarap ng buhay. Oh, di ba? Dili lang kay ang dugo mo lami, pati na imong buhay. Pinatagyo naton nig suka, toyo, o galwan-luan naton. Nya unahon sa natog isang lamas, nya isagol na diretso na tanan. Ano dang pagatik, pagkauman isunod na nato tong gimarinate na karne sa paniki. Style pagluto ani adobo. So kung unsa mo magluto og adobo na manok or baboy, nga na ra gyapon pagluto ani paniki. Luwaluon, nya paubsan, nya mana good na na. Tara o, mo na ni, hubas-hubas na ni siya, mo iti may ilan, napit na siya maluto. Nya ipag-ingani nagay kahubas, humot na punyo kayo na siya. Mo ninaw sa paniki pag maluto na, muraragway na bilin. Murarag gibinuangan. Serve dayon, na, good na. Sige, maura to, bye.